sama karon ay mga Kristohanon simba, nagbasag Bible, pero ang realidad wa pagyapon kaila ni Jesus. Di pagyapon mo tuman ni Jesus. Ang ilang pagkakristohanon tumoy ra sa dila. Ang ilang pagkakristohanon, ang ila ra ang attendance matug simbahan. Pero di ay ang realidad. Ang realidad di ay makaigsunan. Pag naay problema, naay mga sitwasyon, makaigsunan, di ni mo makita. Na say kulang di day kay tao, kulang kay pag-ilas Ginoo. Pero ang kanindot na sa Ginoo kay nagig puno sa sagugmag grasya. Pero dakog kalainan makaigsunan kanabitong nakailag itag ayos Ginoo. Kay mas lahi ang kalipay nato makaigsunan kining nakailag itag tinuod sa Dios. No? Lahi ning kalipay nga naa kay daghang property, daghang kwarta or unsa ka ilado ka politiko. Lahi na nga kalipay. Usay ka na kalipay nimo, mulumos na nimo.